Daghanang naglisod, daghan na pong nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan na pong nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan na pong nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan na pong nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Igsuon, musta panginabuhi, imo bang nabantayan atong nasod nagkalahi? Wala na libre, maski asin di na mahatag, dito si mong silingan sa pagkaon di na kalayag. 2 kilong bugas mo kantidad na og 50, unsa niyo pag-igo mo kita kay 150. Ugod pa ko sa liog, gaawit na ang ginhawa, wadwad og taman-taman para buhion ang pamilya. Bugtong ang pag-eskwela sa anak ikinahanglan, mao kini ang susi sa pagkabot mao ang hagdan. Sa pagkahuman makagradua og sekundarya, undang usaan na kaway trabaho imong papa. Ubos na ang panagat na balik na sa banglayag, anak makahinok to kung asa na ang kahayag. Budget asa kuhaon, kaon paning huwaon, kung ingani lang perwente, anak ko'y kaugmaon. daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Puros na lang kalisod, nagsana lay hayahay, sakit subang Pinoy dali bati unog kalaay. 1 di millionaire ang kamot dili mapungan, makasapilag gamay dito dayon sa shoppinganan. Unsaon man pag-usuli ka pugong sa ambisyon, gusto pag yung mukha makatilaw gawa sa kanon. Kalisod ng panahon kinahanglan na pagsabot, dili na tamang nga isabot ang lisod makabot. Ang importante Anak maka-eskwela para makatunan ang pagsulat o pagbasa, kay mao kining kabilin nga inyuhang ikahatag. Angay na mong ampingan kay mao kini ang landag, sa karon nga panahon di na magsilbi ang amigo. lihok iya-iyahay aron bitok dili mapas mo. Aron ng kahayahay atong matilawan, basin na muktong kung maato lang maswertihan. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, pangwartama oy problema tungod sa kalisod nangabungkag ang pamilya. Bana og asawa wa na magsinabtanay, halos kada adlaw magsige na lang og away. Puno sa kalisod, sudlan pagyud ang bisyo, suldo sa amahan Wala lang sa sigarilyo, kinsa ang apektado, anak makaluluoy, inahan maglatago, magsige lang og suroy-suroy, silingan ang padungan og baraha ang gunitan. Anak nagatsabaw kay nagkutoy na antiyan, pag abot pa ni malay kaldiro walay unod. Maayo pa ang takulog kay nagdasok na sa sulod, wala na tay mahimo kun ipadayong ato ba nagkagamay nga kantidad halong piso di nadawaton. Sakit man pala no nahitabo naman hinoon, mao kining resulta sa nagkamanga panahon. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod, daghan po nagbago o daghanang nangapas mo kay tiyan walay unod. Daghanang naglisod